Ingana po ni mga hanggaw, katapok na po na rin dapig dagat. Kini karon kay naa magita ning dapig dagat to. Dapat pangutanan ninyo mga hanggaw. Ikaw kung una pangutanon. Sana. Unsa may naa sa tunga-tungas dagat? Simple. Buaya! Buaya? Nako, di na mao. Ikaw. Unsa may naa sa tunga-tungas dagat? Tuwa sa dagat. Iho. Nako, di na mao. Okay, arita. Ikaw, unsa may naa sa tunga-tungas dagat? Ilaha kay isda mo ko. Ilaha ang aqua. Liter. Das. Silkadas. Das ba ka ng bagis? Bakit na? Isa mo din na. Di na mao. Kini. Tunga ko. Ikaw, unsa may naa sa tunga-tungas dagat? Tunga sa dagat. Liter.